Lima ka mga usa ka pulong pero kalima gihisgutan ni Jesus sa Ebanghelyo karon nga diin maoy sumada sa maong pagtulunan nga atong mabitbit inig uli nato karon. Unsa maning mao nga mga pulong nga gibalik-balik sa Ginoo pag-ingon, ayaw kahadlok. Do not be afraid. Ug imo nang tan-awon sa Ebanghelyo hagpaton lima na siya karon mabasa o madunggan nato. Ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas, ayaw ka mo kahadlok sa mga tao, ayaw kahadlok. Pero sa aktual nga dagan sa tong kinabuhi, mahimo ba gud og di ta mahadlok? Ha? Pila ba ka mga kahadlok nga naglimin diha sa tong galamhan karon? Kahadlok. Dunay duha ka mga klase or matang sa kahadlok mga igsuon nga diin masinati sa tao. Primero, naay gitawag og basic instinctive fear. Unsa maning basic instinctive fear? Kanang mga ordinary fears nato nga naa masugatan ato adlaw-adlaw. Instinct nang apil sa ato ang lihok sa atong lawas. Pareha ba makakita kag has? Kita kag has nga gahiwaw-hiwaw diha padong nimo, kisa mabuanga mo mohag og mobiso-biso anang bitin. Dagan jud ka mo karatil jud ka. That's basic fear. Naiiro sa imong silingan na buang gasuroy-suroy, kisa may di mo sakag lubi o kisa may di mo saka og ibabaw sa atop aron di ka mapaakan anong iro. Basic man ang fear. Pero unsa man klasiha sa kahadlok ang giingon sa Ginoo karon nga ayaw kahadlok. Ang klase sa kahadlok, ang matang sa kahadlok nga gisgutan sa Ginoong Hesukristo karon nga gipahimangnuan kita nga angay natong likayan, kining gitawag og existential fear. Pader unsa naman po ng existential fear? Kanang magsigi bitaw ka kahadlok sa umaabot, magsigi ka kahadlok unsay dangatan nimo sa imong kinabuhi, magsigi ka kahadlok o kahingawa unsay mahitabo nimo mo retire na kang na kay monthly nga sweldo. Kanang magsigi ka kahadlok unsay buhaton, magunsa kag mga minjo na tanan nimo mga anak nga ikaw na og imong bana or ikaw na imong asawa nga kamo na lang tiguang nga magtiayon ang magpuyo. Existential fear. Unangano man nga gipahimangnuan man ta sa Ginoo karon nga di ta angay mahadlok. Og imong ukiton, mura kita kag ukit og mani, ang Ebanghelyo karon hinghatag nato og rason nganong di ta angay mahadlok o ganong di ta angay mabulit og mapildi sa tong kahadlok. Primero, ingon ang Ginoo, gigamit niyang imahen sa usa ka sayaw. Kailan mo og sayaw no? Katong kaila aning sayaw, langgam ni nga gamay murag buta-buta. Manggawas bitaw nig bagong mag-uwan, itom nga langgam. Kaya kapantay mo magsag ni sila, juta na ilang isahag, nga ilang buliton sa ilang luwa, sa ilang laway. Na nasa inyong mga karaang bahay. Sayaw. Mahalin gani ng sabaw ani kanang bird's nest soup. Nasa Palawan ang balin sa sayaw mao ni mga langgama. Kaliyo nga family nig mga buta-buta. Gamay nga langgam insignificant. Naingon na Ginoo, sa usa ka dako makapalit ka og duha ka langgam nga sayaw apan way matagak ani sayuta kuno ay pagtugot sa inyong amahan. Usa may buti pasabuti ini. Tabla ra gingon na Ginoo, ayaw mo kahadlok kay ang lihok tarang dagan sa kalibutan ako'y nagkontrol. Moy buti pasabot ani. Ayaw mo kahadlok kay ako'y gada sa dagan sa kalibutan. Bisan ang pagbuot o matagak ba ng sayaw sa yuta under my control. Sa ito patabla ragiingnan ta sa Ginoo nga nganong mahadlok mo nga ang Ginoo naaman sa tanang lihok sa kalibutan. Taliwa sa sakit, taliwa sa katalagman, taliwa sa mga nangabungkag nga mga relasyon o kalambigitan sa tao, nanginlabot ang Dios. I hope nasabtan ko.
Ikaduha, ingon dinhi, bisan gani ang tanang buhok sa inong ulo giihap. Sa may buti pasabot ani. Kay ugi mo literal ng pagsabot katong upaw na usang pag-ihap yung buhok. Pag-ingon sa Ginoong Hesus nga bisan ang inyong buhok giihap, tabla rag ingingnan ta sa Ginoong Hesus nga kung gihatagag bili ang atong buhok nga wa kaayo hinungdan sa atong lawas, samot na kita. Kung nanginano ang Ginoo bisan sa mga gagmayng bahin sa atong lawas, kay kini manggong buhok, di man parihas ka importante sa kasing-kasing. Kaya ang tao bisag mawad ang buhok buhi manggihapon ta. Di ba? Di man iprag level sa kasing-kasing, sa atay, sa tinae nga wa kay kasing-kasing, mawai mong atay, mawai mong kidney, mupalyar imong lawas. This is something insignificant na to. Kaya mahimo man mabuhi man watay buhok. Pero yung nga Ginoo, bisan ang buhok sa inyong ulo giihap. Buti pasabot nga gitagaan tagbili. Mo bitaw ingon siya nga, how much more ninyo nga labaw pa mo kayog bili kaysa mga langgam. O dihang dapita gitudluan kita sa Ginoo nga muhatag kita total surrender nga to kaniya. So karon sa katapusan mga igsuon, pagpadung ninyo dinhi sa simbahan, pagpadung ninyo higda gabi, sa may inyong gikahadlokan. Unsa may mga kahadlok nga nagumon karon sa atong kasing-kasing. Cast all your fears to the Lord, and He will take care of it. Ayaw kahadlok.